Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang ubang mga tao nag-ingon nga ang napulo ka sugo dili na ang sumbanan o standard sa mga Kristohanon. Apan sukwahi ang giingon sa James 2. Si Santiago nag-ingon nga kung ang usa ka tawo mutuman sa tibok nga balaod apan makalapas sa usa ka punto, siya sad-an sa tanan. Dayon iyang gipakita unsa nga balaod ang iyang gihisgutan pinaagi sa pagkutlo sa napulo ka mga sugo. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay. Santiago 2:10-11. Busa sa dihang si Santiago miingon nga kita pagahukman pinaagi sa balaod sa kagawasan, wala siya maghisgot og dili klaro nga ideya sa gugma. Iyang gipunting ang moral nga balaod sa Dios. Importante kana tungod kay ang Biblia naghubit sa sala pinaagi sa samang balaod. Si Pablo miingon, wala ako makaila sa sala kung dili pinaagi sa balaod. Og dayon iyang gikutlo ang ikanapulo nga sugo, dili ka maibog. Roma City City. Si Juan yanong nisultis sa samang butang, ang sala mao ang paglapas sa balaod. 1 Juan 3:4. Busa ang bag-ong pakigsaad, dili magpasabot nga ang mga sugo sa Dios gipapas o giwala. Kung ang balaod naghubit gihapon sa sala, og si Santiago nag-ingon nga kita pagahukban pinaagi ni ana nga balaod, nan ang grasya dili magtangtang sa sumbanan o standard. Ang grasya nagdala sa makasasala pagbalik sa pahiuyon niini. Mao kana ang hinungdan ngano nga si Pablo nag-ingon nga ang pagtuo dili makapawala sa balaod apan nagapalig-on niini. Roma 3:31. Ug oo, kini naglakip sa igpapahulay. Ang ikaupat nga sugo nagbarog sa kasing-kasing sa samang balaod nga nag-ingon ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat ug ayaw pagkaibog. Wala kitay otoridad sa pagtuman sa siyam ka mga sugo og sa hilom nga pagtangtang sa usa ka espesipikong gisulti sa Dios nga hinumduman. Ang bag-ong pakigsaad wala magwagtang sa balaod sa Dios. Gisulat kini sa kasing-kasing. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.